Dam, maligya og puso si mo, Dam. Usa man ka, boy. Baligyan ko ni mong puso kadaton ako. Kay akong ginakaon, boy. Karne, makaroni, minggoplot, pasayan ug lechon. Mas lamig pa ni sa karni, Dam ba? Luoy ang papoy. Pwede balita. Ay, limpyo ng puntag saging. Ara, bantayan ang puso ha. Basinin mo palit. Kuya, wala ni palit. Sige lang, Rang. Isuri rin ng papa. Kung huwag mo palit, bantay ha. Okay, kuya. Ako'y bahala. Kanay po si papa. Dugay tayo. Gutom na biya ako. Ay, hindi na bitaan eh. Ara, ayaw ka bala ka. Amo nang ibaligya karon. Kuya, balitay ko. Makaon ha. Ay, siyempre. Palang gagod kang kuya. Kana lami, kuya ha. Okay, Ara. Agtoon sana ko si papa ha. Rang, ihatod sana ko ng kuwan ha, puso. Okay, kuya. Agtos ako. Ito na ko ni ka, papa. Ingat, kuya. I love you. Love you po lang. Abot lang diya ha. Lord, may tagmahalin ng puso. Aron na ako ipalit makaon ka, Ara. Tawgo na ako si papa. Lah, turi di si papa ng urnal. Tawgo na ko, be? Pa! Uli na, kay alas 4 na! Huwag panalin ang puso! Ay, yati. Wa day ni palit sa puso di ay. Oh, why ni palit? Tara na kay hapon na. Patay. Tay palit og sudan ani. Sige, sige, sige. Renz, kinsa may nabilin dito? Si Kuya og si Ara pa. Tara na kay hapon na. Sige, sige, sige. Tara na. Tara bang. Papuya pa na ko eh. Pero, sige lang kayo. Wala ba tayo paitsudan? Kita sa kong hawak eh. Nansam din na. Sakit kay dinuko no. Tama naghapon. Ikaw na dala di. Ay, ikaw na dala. Pa! Ikaw rin baligya pa? Ulaw kayo. Bebe, kay naibalay di ako. Ay, tara. Tara. Ayo! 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 Baligyan ang puso! Ayo! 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 Wala may tao, Renz. Ang saan eh? Huwag pamangguda na human ko. No choice ita ni. Dito kita ilamandam ani. Testingan tatug hangyo kay may ito kay daghang kay kwarta. Tara. Tara. Ay, mingawas siya po eh. Sukad gi, balayas ako sila buhay ba? Perti namang mingawa. Kantahan sa ako dibi. Puslan man nga perting mingawa. Ngitaon sa nako kong silpon. Asa naman to eh? Ano naman di ay? Uy! Napa? Namadam na pa oh! Madam na gani no, kabantay gani ko. Tara! Tara. Nagnaas madam diya no. Pa! Dira ako pa! Maldita ka na si madam pa oy! Sige sige, diya ka diya ka. Sugdan na nato ini. Huwag mong pansinin ang naninira sa'yo! Basta alam mo lang ang
Ginagawa mo. Sino ba sila? Ayo. Mati. Kanta-kantam si madam. Tay. Madistoro ko rin sa ko gini pa. So. Gusto na din ako ni. Sa uma panudan ro. Tingnan ako tawag. Dam. Boy! Dam. Maligya akong puso si mo Dam. Hindi ko ilain maduulan dam mo. Ikaw rin mong ginay kwarta-kwartahan diri. Usa man ka, boy. Baligyan ko ni mo puso kadakon ako. Kahit akong ginakaon, boy. Dili puso. Dam, balo ka Dam. Mas lami pa ni sa karni Dam ba? Hoy, boy! Kabalo na jud ka nga di ko mukaon ana. Kay akong ginakaon, boy. Karne, makaroni, linggo-plot, pasayan ug lechon. Usa man na. Puso. Ginaon naman na sa mga pobre. Dam, palitan na langgo ni Dambi. Sige na go Dambi. Dam, Kabalo naman ka, boy. Nga dato ko. Nausa day ka. hindi ka Dam. Hindi Dam. Uli na lang ko. May pa. Kasabok-sabok ra ka diri. Isturbo kay ka kakanta ta. Naapay bawo, pilting lansa ha. Awa ra ko diri, bi. Salamat Dam. Iya, talangsa na lang jud oy. Talangsa. Nauyang papoy. Pajud balita. Di mo gud muduol-gud. Maldita kaya si madam. Tara na Renz, ano si Gilak?